Hello, good morning sa iyong atanan, sa akong mga kabugtuan dito sa Ginoo. So, may da ako yan na bagong naging compose nga kanta, ang title niya Elijah. So, karigula share ana ako nahibaruan partikan Elijah sa iya kinabuhi. So, tinuod gud na si may dahiya pagtapod sa gahom san Dios. Sumunod siya sa utos san Ginoo sa iya. Bisan sa punto nga waray na umuran nga nagkusan tagtuyot of famine. Ngan, siyempre naapektuhan siya. Waray gud adto na time oran-oran, so pero ginpakitahan Dios an iya purpose sa nangatanan. So danay sa aton kinabuhi may mga pagsubok nga naabot, may da lindol, mga sitwasyon nga diri maupay, na apektado kita parusan giyera, parusan sadto an pandemic. So, dali diri man nato maintindihan kay ina-allow ni Lord na mahinabo. Pero an aram tala may purpose ni Lord sa tanan. So, kapag nagrig-on kit na ninindigan kit nga nagtitiwala kita sa Ginoo na bisan siton nananabo diri ka niya papasagdan. So, kan Elijah kinabuhi. Siyempre apektado na siya. Gintagan siya ni Lord lugar na kundi dito siya gintagan uwak hin pagkaon, nagpadara ang Ginoo sa iya adlaw nga hapon nga dito siya gibutanghan lugar na may batis na kundi may da siya maiinom. So siya ito damo pa aton makikita sa kung babasahon naton sa 1 King chapter 17. So ginaaghat ko kamo yan nga pamatian ini nga kanta nga aton ini pagnilay-nilayan nga unta makahatag haiyo encouragement, inspirasyon. Yan na, sugad siniya nga mapanahon nga marambot kita halani na ang Lord bumalik. So may kita Ginoo nga diri nagbabago. Siya lagi hapon siya ang Dios ni Elijah nga aton gin sisimba. Amen. So kung ma-bless po kamo sini nga kanta, ayaw po kalimot pag-follow, pag-subscribe nga syempre pag-share. So damo po nga salamat. God bless po sa aton nga tanan. Amen. Sang waray uran, waray ang langit dampo, Diyos na pati, kan Elijah tingo. Sa sapa, ikaw naghatag, pagkaon niya, adlaw-adlaw.